Maghimo mi og team padato. Vlog na mo. Pagpadato guys, problema na gid mi kanang. Nang problema na gid nito kung saan na mo pagpadato ba. Dugay na kayo mong edad na, na ning 30. Niabot na lang mig 30 plus 2 times 6. Mo na imong edad. Nakatawa na lang gud in taon ning isa kay kapoy na in taon ning panginabuhi. Apoy na kayo trabaho oy. Yung mga gana. Bagana to tichi. Sige team padato ning ato ah. Bisag unsa lang. Team padato. Apil ka ning team padato sing. Ay, team padato kani atong team diri ato. Datong team diri tanan nas Manginaway nanay. tara, manginaway bisag unsa la tweet ako. Ano mo sige Nas ano. Nagtag kwarto ba? Pero nga naman diri gid sila man ni. Nalay malas. Nas nanay kontrado tanan nas Mga binuangan na gunato niya. lang. Magkuan na tag camera niya. Ato lang gud. Cut ano. Salabon man ang tagagabi nagsigi ta og Sige kuan. tangisi ha. Ngisi-ngisi. Kaya na may pa'y kuan. Sige, Sige go. Malay mo, madato si Day tag tinadan. Malay mo madato. Makakard man, makasweldotan. Sige. Saan pa, kanang padato. Unsaon jud daw unsaon padato. Karon mo ni ang question kay daghan gud kay mga tao karon nga naglisod na jud. Pero ang question dira, unsaon pagpadato? Pasabutan yung kinabuhian. Joke lang. Gusto dito ng mga kwarta ba? Pero lisod yung kay pangitaw ng kwarta. Ay, wala na kung mag-book sa Nawala na agtang gyud ba? agtang. Wala na ka-book sa agtang. Nawala na gyud iyang agtang. Pero wala Sige, gyud ko na trabaho. dato. Wala din niya ako ang naipon. Ay mo diha mayor, ang sa imo naipon diha mayor. Ay, minuan. Mayor Esagoy. Sa imo naipon dira. Nga nga. Ano na to, pag nakabot si God Arman. Sige, Tichi. Saman, gora na. Kung nalingaw ka, share, like, and subscribe! Babu!